So burgle alarm by Team Project. So mo ni amo ang burgle alarm after namo siya gi-assemble. So nagamit mig Ethernet para sa among burgle alarm na amo ang gi-connect sa among laptop nga ni Arduino. So first attempt sa pagtesting namo. So sa makita sa cellphone is ang motion is galihok. So it means nice motion nga iyahan nakita. And then magtingog din siya. Balik na. So second attempt, try nato if napa-Japon. So sa second attempt, same Japon, motion, galihok siya. So it means nice tao iyang na-sense. So next is mao ni siya nga amuang code gamit ang Arduino nga app. So sa tanan, nag-total mi og 3,515.